Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaction na pod ang usa ka video nga pagaduwitan ni siya nga ambot kinsa mga pangalan ng mga bataan una ay first time na to ni nga nag-react sa ila. Nag-react sa ila sulod ang karon nga ilang pagkakabiran o ilang pagkakantahon mo ang Tonight I Celebrate My Love for You. Kinsay nagkanta ni murag kining kanta murag nisikat ni siya o ni napagawas ni atong sa 80s man tinga ni o 80s murag nakadumdum ko 80s ni siya nga kanta. Tanaw na to kung unsa ang ilang pagkanta bali o nindot ba gyud. Sige, di na tawag dugay pero sa mga bag-o diha nga saag karon sa atong channel so pasing ganahan mo ingon ani nga mga content. Kung man ninyo tanaw, kung wa pa mo ka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa kitaan eh. Okay? Sige, di na ta maglugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Duwit balini sila. Oh, wow, puputingog yung lalaki oh. Asa, ika nindot kay ilang kuan ba? Ako na matikdan karon, nindot kay ilang audio gali. Output bali sa ilang kuan, sa ilang tingog bali. Oo, gwapo po dun sa gamit na ni murag studio man siguro gihapon ni ilang kantahan karon. Padayon ta. Okay. Our spirits will be climbing. Guwapo okay. Okay. Chorus. Okay. Isa nga kung ginakuanan karon ba nga ang tingog gid sa lalaki may nindot kay iyang timbre gali sa iyang tingog. Sud ka sa babae, kuan kanang aning bata dalagita o kini siya kuan tagling pud iyang tingog pud nay gamay pud gihapon nga kurog. Nasayop siguro to. Tonight we will both discover how friends turn into lovers when I make love to you. Tonight I celebrate my love for you.
Okay. What I'm supposed to do Mhm. is to get close to you tonight. Gwapo sab. Celebrate my love for you tonight. Okay. Okay. Ato na pong nadungog ang bago na to. Primero na to na react bali ani nga kuan bali duha ni sila nagduwit bali ni sila babae laki. Sunod akong nakita karon ba sa kaning sa ilang pagkanta gali nindot king output sa ilang music bali o sa ila pong tingog bali nindot king output murag naa siguro ni sila sa studio bali gihapon nagkanta. Oo, sunod magana ko ba nga ang tingog sa babae ang tingog sa babae murag kuan kanang grabe ka tagning sunod na po siya gamay nga kurog niya sa lalaki buo ang iyang tingog. Buo iyang tingog sunod kuan ba kang dagko nga kurog ang iya. Nindot ay paminawon murag siya mo yung nagkuhan nato grabe ka nindot kay iyang kuan ba ka buo iyang tingog. Sunod magana ko ano nila i-comment ninyo kung kailan mo ani nila. So then sa mga pangalan ani nila kay primero na to ni nga nagkuan sa ila nag-react bali ani. So atong tan-awon kung napabas ni sila atong tan-awon kung napabaylaing mga video pud sila. Kay kini ni kuan na magyapon ni sa atong dashboard sa YouTube o atong gi-react kay nindot ngud pod kini nga kanta taod-taod na pero nindot kay panangtod karon nindot kay paminawon mga love songs ba. Di ba? Sige. Sa inyong kasulti sa atong video karon i-comment niyo. Sunod sa mga bago po diha nga nakakita o nasaag sa atong channel karon kung kamo giganahan mo nga ingon ani atong content subscribe na para ma-notify ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend to na YouTube sa mga tao nga wala pa kitani. Okay? Sige. Di na maglugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out. Tonight I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. Tonight there'll be no distance between us.